Lo! Pangita, uy. Lo, shit. Unsa na oras, tarawa? Alas 2 sa kadlawon. So karon kay nako sa Slendrina the Cellar sa Roblox. Hello, gogo. Na single player na yung multiplayer ayusoy. And since nauman naman ako ang Cellar 1, na ako'y video about ani. Try na to Cellar 2. Difficulty easy, medium, hard. Hard, syempre hard gugu. Isa ra nga agyanan bay. Yo, mabrik pertara yung nangutot. Putang na mo. Kago. Bago pa kayo nagsugod. Asa na mga libro ba? Yate, nakulbaan na lagi ko lagi. Bago pa nagsugod ba? Nakulbaan ako. Tra libro. Nice one. Basic. Easy. Tra libro. Basic. Easy game. Easy game. Basic lang nis ako ha. Because I'm the best. Uy! Nalagi gadagan. Naigadagan. Hulo ka. Wala ka nadakpan ko. Lo. Pangita, oy. Wala, shit. Pangita, oy. Ganahan, di kong mga Slendrina games yun ba kay kurat siya niya. Gwapo sad ko. Okay, 3 out of 8, 5 na. Lo, gago, guba lagi ni. Pro libro, nice. 4 na lang, lo, gago. Oh shit, bay, aras dos na baya, bay. Bahala, nagmakamata ako mamagpapa, oy. Wala ipis. Oy, tra, nice. Tulo na lang. Hi, so basic. I'm the best. 2 na lang? Basic? Di ni pwede ni. Sobra na ako kahawd. Feel ako natuyok na nakutanan diri. Wah! Kago ka ni Kiss siya. Hello? Wala. Sudlon ko ni? Feel ako bay, ginatis ko niya bay. Gusto niya musulod ko bay. Pakipot. Piste. Pakipot. Oh, isa na lang, bay. Sige na magpamalikas ani eh. Sige na magpamalikas bay, bastos na baba. But I don't give a asan? Dire na pod ko sa right since nag-left ko. Ay na lang ko yung balik na lang ko sa exit eh. Isa na lang ka libro. Susi, di na ko kailangan susi, kailangan akong libro. I need a book. Hello. Look, gago. The fuck? Lolo. Unsa mo na? Wala namatay ko. Okay, hard Japon because I'm the best. Oh, diba? Susi din, no? Because I'm the best. Speed. Piste, eh? Oh, diba? Libro din, no? Speedrun nun ako ng Slendrina. Libro. Patra, libro. Thanks. Speedrun nun ako dito. Under 5 minutes. Nana po ning ipis, oh. Gawas ni siya dayron. Lo, lagi siya ni gawas. Tura din, ni gawas na yun siya. Piskot. Uy, tura. Susi. Nya libro. Uy, thank you. Libro. Uy, 4 na lang. Uy, 3 na lang. Because I'm the best. Oh, nagadagan na po itong ipis, oh. Tra ipis. Uy, tra libro. 2 na lang. Dali ara, eh. Waman lang ko nahadlok, pre. I'm not even scared, bro. Yan, ibalik ko diri. Oh, hell no, eh. Diri ba ko nagi? Wabo ko kagi diri, pre. Draw, itong gisradan. Ala, putangin na mo. Ala, gago, patay na po ko. Oh, buwi ko. Isa na lang kalibro. Nice. Iatag na sa ko isa kalibro, pre. Kaya ako'y pinakahawd. Feel ako na diri. Wala. Feel ako na diri. Wala ko. Karon pa ko maglisod sa isa nun. Ay, dara. Hay na, kitsa may nagtaga ka ni Basic, oh. Well done. Now run to the exit door. Hi, I'm so best. I'm so best. I'm so the best. Draw, oh. Kita ka na, oh. Exit. Asa dapit? Dito. Hey, Basic. Loh. Bay, di lagi mapindot, bay. Awa, pindot na ko sa E. Pindot na ko sa mouse. Wow, dili. Say kulang na ko. Bay, asa ko na. Bay, asa ko nagkulang, bay. Oh, 8 books. Run to the exit door. Nan ako sa exit. Pero di dyan po ko makagawas. Fuck that shit. I'm a live.